Unsay bayad ka sa iyang dakong gugma, nga ikaw dako ipagkamatyan niya. Tungod sa atong sala siya gisilutan, aron ang kaluwasan maangkuntan. Si Jesus nagtawag sa pagsunod kaniya, ang atong kinabuhi itugiyanta kaniya. Ang iyang kabubot-bot maoy pagkatumanon, sa atong kasing-kasing siya pasudlon. Unsay ibayad ka sa iyang dakong gugma, nga ikaw dako ipagkamatyan niya. Tungod sa atong sala siya gisilutan, aron ang kaluwasan maangkuntan. Jesus mubalik niining kalibutan, aron sa pagkuha sa iyang katawhan. Ug iyang gantihan ang matag usa, sumala sa atong binuhatan. Unsay bayad ka sa iyang dakong gugma, nga ikaw dako ipagkamatyan niya. Tungod sa atong sala siya gisilutan, aron ang kaluwasan maangkuntan. Unsay bayad ka sa iyang dakong gugma, nga ikaw dako ipagkamatyan niya. Tungod sa atong sala siya gisilutan, aron ang kaluwasan maangkuntan. Aron